Duha ka pasidungog na dawat sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo gikan sa Jesse Robredo Excellence Award. Kini subay sa ilang pagpatuman sa Information Communication Technology System kon ICT. Ang dakbayan nakakuha sa unang ganti tungod sa pagpalambo nini sa ICT pinaagi sa Government to Business ug ang third award usab nakuha pinaagi sa ilang Information Communication Technology sa Government to Customer. Tinguha sa kagamhanan sa dakbayan nga ilang palambuon ang ilang paggamit sa teknolohiya ilabi na ngadto sa katawhan. Highlight and commend LGUs that integrate ICT to improve their business ecosystem, aimed at commending LGUs that improve their systems and how they help their constituents and how they help their local stakeholders. Christmas Day. Gibisita ni Tinago Barangay Captain Joel Garganera si Tatay Federico ang bakwit sa Tent City kansang anak na ospital. Ang banay ni Federico nawadan sa ilang panimay tungod sa bagyong Yolanda ug siya na lang ang bugtong nag-atiman sa iyang duha kagagmayng mga anak. Leslie Caminado Bistil, Sugid Limi. Ikatulong adlaw karon ni Tatay Federico tabay sa Talisay City District Hospital. Naatla namo ang bibisita si Tinago Barangay Captain Joel Garganera. Giasikaso ni Garganera ang bayronon ni Tatay Federico. You know, even though nga wala na, makita niya atong gym runs very bare na kaya, but you know, it's wag gyapon, hawaan gyapon ba nga we want to make it sure nga they're still safe. No? They're safe, and then, you know, life should go on. Tinguhon ta ni Tatay Federico nga makagawa sila karong adlaw. Apan wa madayon kay dili pa hingpit na naayo iyang anak. Gibalikan na usab kini sa ilanat ug kumbulsyon. Di pa ito. Wapo nila pasagdik. Bisan sa kabugat sa problemang gipas-an ni Tatay Federico, padayon gihapon kining nagigbiso. Nangami dito sa Talisay, abot niya ko disputan na ito. Salamat, lipay kayo. Asa ni Leslie Caminado Bistil, News 5. Usa ka nagpakabanang grupo ng hatag og regalo sa mga bakwit nga anaa sa Family Rebuilding Center. Gawa sa mga pagkaon ug gasa, gilingaw usab sila Ryan Sorote, Sugid Limi. nakulong sila nang naglalagay. Kunya itong Pasko, pugos nga gilingaw sa mga bakwit at ilang kagalingon, kaliwa sa kanhitnit sa Family Rebuilding Center, Tagabi. Gibawi kini tungod sa Christmas party na gidalit sa mga nagpakabanang Subuanon. Libreng pagkaon o kalingawan ayon sa tanan. Dunay hinakotay sa mga gasa. Yatakan sa pang medianoche ang matag pamilyang bakwit. Wala na ko'y kasturya na nagpasalamat kayo kung dako. 18 years old and older. Kaya tayong mingawit, magyapila na. Nidalit sa mga Christmas song sa mga batang bakwit, isip na salamat. Wa sa magpalupig ang mga not so young o ni-perform sab og ila. Human sa kinantahay, gisundan dayon ang sinulaway. Dinghi, himpin na nagwa sa mga naong sa mga bakwit ang pait ng mga kasinatian. Kung silang nanay ug tatay, dunay pang medianoche, ang mga bata, dun na say mga gasa. Wa na mitubang ang mga organizer sa News 5, apan ilang gibuhat, namugna, tungod sab sa ilang pagtinabangay. Ryan Sorote, News 5. O mga kanto ang naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Huwebes, Disyembre 26, tuig 2013. Kini si Frank Manilong Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!